Ako si Cora, ginaingon, ang sobrang kahambukera makawagtang og higala. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Naunsa man ka BFF ko ra, nag-uol man ang tagpuay nimo. Ako'y kwarta BFF, uy. Mubayad unta ako sa mong kuryente. Sus, kana na di ay, pila man. 500. Salamat nimo BFF ha. Bisag unsa ako ihangyo nimo no, naagit ka nga to the rescue dayon. What is BFF ko tagwid? Ay, tuod di ay, kuyog ta BFF ko ra, i-birthday ni Tristan. Okay, BFF Bichay. Uli, anak ko ay. Unsa man ka Tristan, uy? Waman ni mo pugni si BFF Bichay nga mo inom, awa na hupog. Mabala ka man ka nga, pwede naman nga ani siya matulog sa amo. Unsa? Ano sa mga kura? Mura magkag-just now. Pero yun mong matulog sa kong kwarto. Karang imong EFF nga si Bitsay. Oh, napahimutang na ako sa skatri. Luuya ba yan na BFF, uy? Karon ba ko kakita niya nga, nahubog og maayo. Di sa kakura ha, kay puso na pa na kong umang nakalap to sala. Aron, dili ko kasama ni mami o daddy. Excuse me ha? Ay, bantayan sa anak ko si BFF din hi. Dato sa uyab ni BFF Bichay, uy. Unta, nakauyab po ko parehas ka dato ni Tristan. Ang ngayon na ka na kung mag-drive og nindot nga sakyanan, uy. Uy. BFF, nagmata na de ka? BFF? Ano ni ata natuog din eh? Hubog kay kagabi eh. Diri na lang kagipakatog ni Tristan. Ug wa ta niya piya eh. Dinhi na lang po kumatog. Oh, thank you kaayo, BFF, ha? Hi. Breakfast in bed. Hi, Tristan. Good morning. Morning. Pamahaw na mo. Gidalan ta mo food din sa kwarto. Kay gaway sa mami daddy. Ha? Unsa? Oh. Kor, imo niyo. Wow, ito takot ini. Sosyal. Karon pa ko makasuway ning breakfast in bed. Tristan, si Cora ra lagi imong gitunulan og pagkaon. Ako di ay. Kuha lang ng usa ka plato para nimo. Itunol na, be, please. Kuha lang ko. Kaduura na ako. Oh. Ayaw lang gud lain na pagsabot ang paghatag ni Tristan ako pagkaon ganina, BFF. Para niya, bisita manggod ko. Unya ako di ay dili. Basta, nalain ko ni Tristan. Di ba kagabi ko ra? Hala no. Nga nang mangutan naman ka anak ko'y. Misita ta ko ni mo gabi eh. FYI, dito ko natog sa aircon nga kwarto. Ba? Aircon ng kwarto ha? Kaya sabi mo kadaog? Si BFF Bichay. Oh, binakog kinsa. BFF, una lang ko nimo, ha? Sige, BFF. Hadagi kong kwarta, Kura! Kaya gusto kong mainom! Nasa magkatay. Sukad namatay si nanay. Sige naman lang kaghubog-hubog. Pasag dito! Kay hantod karon. Di pa ko makadawat nga wanas nanay ni mo! Bi! Wag na ngayon! Salamat, BFF Bichay, ha? Bayra lang niya taka kung makakwarta na ko. Naluoy magod kong tatay. Unya man ko'y kwarta nga ikahatag niya. Ayaw na ko na, BFF. Unsahon ka takapagbawas, no? Husto. Makabawas ra ko kung makabana kong dato. Kailangan ba sa ko gipati? Ay, lipong ko kasukaon ko.
Hala, mauna ka ni. Muadto ko sentro, magpa-check up ko. Mag-usa na kabuhan, gawa ko duka. BFF, Ah, mura nailain si Tristan. kinsa man BFF. O nganong nakaingon man ka nga may lain ang uyab si Tristan. Action speaks more than words, BFF Coral. Basta lain siya tinagdan ako. Hagdan ako nga magpauban ko niya sa mall. Mubalipad ayon. Gusto kong makailakin sa ang bago niyang uyab, BFF Cora. BFF? Oh no! Ati na si Tristan. Nasa ang kwarto, Ma'am Bitchay. Ato alang, ma'am. Salamat, ati ha. Kikulpaan ko. Nga nang magkahani. Tristan? Tus ka, Cora. Ang saman. Mga sawa ka na ako. Siyempre, yung sumali ay. Tristan. Liwat lang ka mayo. Muliwat na kung katalas. Ang liwat ka na ni. Mo na kikulpaan ko. Kita ni Tristan ang pagkunya-kuya. Karon makaila o makakita na ko kinsa na mabayhan. Oh my God! Si BFF Cora! Sa kadaghang lalaki si Tristan, gyud. Unsa ni mong gisulti? Ayaw na pagpakaaron ingnon pa. Wa ko makakita ni mo nga nag-sex mo ni Tristan. Pero nakaila ko sa imong tingog. Huh. Traitor ka, Cora. Sa tanan akong gitabang ni mo, financial o dili, pero mo ni imong gibahos na ko, ha? Giilog ni mo si Tristan? How dare you! Wala ko ang i-explain ni mo, Bitchay. Mablo si Cora. Pakas na ko siya. Tristan! Naunsa naman hinuon ni? Nadato na hinuon ko. Daghan ako galahas akong lawas. Nag-drive na kong nindot na sakyanan. Pero, bisag usa ka amika. Wa na may muduol ako. Bahala mo sa inyong kinabuhi. Basta ako, I'm happy. Kay dato na ko. Natuman ang akong gipangandoy sa kinabuhi nga makapanakog dato. Shit! Mashoot na yung kinabuhi. Tristan? Hubog na sad ka? Babot. Busit kang bayan ka. Sukar ka na sa kong kinabuhi, no? Nabusit nga mong pamilya. Nadaan nga mong mga negosyo. Ug ikaw ang nakadimalas na mo. Pa! Nabuang ka diha? Wa ninyo tarunga og da. Ayog ipasangil akong pagka-down sa inyong negosyo? Kuno pa ko nimo tintala diyang ni adto ka sa akong birthday. Waan ta ka mamabros busita ka. Igabaan na tingali ko sa akong gibuhat kang Bitchay. Unta, siya akong ipakaslan og dili ikaw, Cora. Tristan? Nagmahay nagpasaw si Tristan nga ako ang iyang asawa. Visit ko no ko. Nakapot man tuod na akong akong gipangandoy nga makaban ako dato. Pero dili man linawon ang among pagpuyo. Kay gubot kanunay. O niya, nawagtangan po kong mga amika.
Unsaon, nabaguhan man ko sa kong kadato. Pambukiran ako nuko. Bago ito makasama ang kaagi ni Kura, dinhining tulumanon. What's the style? Nahambugira is style.